Hey, abot na jud Miss LRT Cave. Pero dili pa mi diri taman. Ito pa mi dito oh. Layo pa jud mi. Padulong pa mi sa bunga. Kaning sa pangamong gintabukan, maura ni pero daghan ng tubok o dili. LRT Cave. Putol-putol man. Liko mo kuning sapa. Sagwa mo nang utana. Actually, kapoy na baya god. Kapoy lang eh. Kanang agwanta for the future. La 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 la. Ngawa pa sa LRT Cave ay. Mo pa may nangaligo. Unya ni ang mga ligo badaghan kaayo. Ini mga front cam. Ito sa mana. Kami mo agi o kalang na ay nagpadulong sila. Ha? Si? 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 Ang tribing ba? Nagtrabaho din na. Nagto ba na sinyo ba nagto? Nag-ano, scholar na sa Biapo. CNN. Hmm. Hindi na pas ko lang sa CNN. Dito na ba sa lantan? Dire, eh. Ha? Dire. Ha, dili. Dire. Dili gyud pas ko lang kay. Padaplan kay nay nagpadulong. Ay magkuan lang hapit ka mag-greeting si CNN. Tanaw abot-abot ng mag-trail oh. Yaman greeting ba sin eh? Uy, siya tadra. Oh, Ay puta, bahala ko drai mo siyo eh. di minaw. Kaon pa ko ba? Kaon ko. Oh, nana nag-trail oh. Wala ka daghan nila guys. Hello guys, as in. Uy, padala. Babay pa. Babay pa sa kuha guys. Abi niyag chicks. Char. Ako kailan ako to. Oh, perting daghana wala. Oh, tanaw wasok jud ang dalan ba. Grabe mga trail oy. May pa sila sakay kami taon mong motor gibilin kay luoy. Langon sa nato kay brag hungag na akong mata. Hungag akong mata, isiga akong ilong. Nanapod. Nanapoy nagpadulong padaplin. Hindi na tumtagan ang kuan. Ay, hala, sakyanan. Gani. Ay. Sakyanan di ay guys. Sige. Yaya nila oy. Sakay unta med na lang kay duol naman. Ana sila una lang midams.
Maklay rami para tanggal ang mga kabelbelan. So, tara sila. Tabok sapa na pod. Another sapa. Tabok siya. Ang binta dyan na isakyanan. Palit na lang kog bunggo. Para makatabok dyan as in. Lungan na po na ako.